Kasi ka na mo magkuan magkaon magtilaw. Unang tilaw. Tay nari tayo oh. Sama na. Tili Renzo. Radyo ni mo tayo ba? Paingan mi karon ang tatay pilay nga gabin ang gid mis dalan in town kina nga platan pa mi ganina. Pero among tuon among gi-check up ang iyang ang purpose mo karon is among tan-awon ang among garden nga gihimo na mo last month. So taan to na ba yung mga output na itabo. Output. Output. Ayo tay. Ayo. Tay piloy. Tay. Bulkit. Si Bulkit nakabalik ni pero nagabinan man ni tay. Uy, dapat ba ngirok mama. Dili kay. Dili kay nadlock man. Nadlock. Okay na, unlock na. Dili. Shh, piyo toy. Nagabinan tay. Nagabinan di nagabinan. Kumusta man? Daghan na gid. Ano day? Ay man mo dala to imong gi-request nga yung karate. Kuha sa akong bag ito ninyo pala ko. Nanda sa ko? Bag mo nang bag nako. Rodrigo. Di itong bag nga isa, bag nako nga. Tung ako ah. Ay narang Spray. spray. Wa pagad makatilaw na. Karon na lang na di ako malimtan ugma. Muning imong isuti nga karate. Ka 60 ba ni mo day mura mag 6 ba man ni isot pa. Tempat. Mura mag 6 bam. Ay, kuan. Iyaton sa dire be, ang bag nako. Saka mo. Ayun. Nya tay, nya ra. Dagan sa ito palito. Na bag nako, ang bag nako ug ang bugas ipadala na diri. Very good kayo tay kay nakita ginamo, nice kayo yung kano. Nagid sa ikon. Ano ya gani, di ba? Atong dali atong suro yung kadyo tay. Dili mo dakit agi sa kuwadak. Ang bagit siya. Dara. Oh. Manguni ang among gikon sa atong giaging gibakliners namo. Karon nagabinan mi pero isa gabiin na makita Allah nanay ko ano. Nanagid sa imo kono. Mga pila ka semana ani mo ana ni. Kun tuyo na ni tay mura na manig kontay makaon naman ni. Linghod pa man. Una na oh. Aw kana noon. Ay nauna. Ay mo nang first nga batch. Ay ugma buntag tay magtaon mi ani tay. Bidi ka rekat ndito. Pino ma. Wala man ni sprayan. Ha? Andan kayo. Labuyag kayo. Kaya ba sinala to? Ay hawon kayo man. Limpyo pag kayo yung gagarbida. Very good. Kalipay magbuday tanawan ni eh. Lagta. Bunga. Aliga, ang ano may unang dang tanom daw niya diri siyempre isa yang kamot biya dili siya basta-basta makatamudungan tanan. Kani daw una na tanom yang side tapos daghan kayo bunga unod tawo di ba bunga? Bunga Kay gawas man. Unod tong ilalom. Oh, bunga. Bunga sa string beans. Daghan kadi ba? Daghan kadi ra. So nagpaanam na siya paingon diri siya nang una paingon didto. So iyang ang ingon pa niya sa ako tong giagi is iyang gibahin daw ko pagtanom kay after daw ni ma-harvest daw ko no ang pikas sa pagkarin something center nga side mo iya na pong kamnan. Pero kanan di ba grabe kadagan no. Kini oh, no? Patagis pikas tambok kayo. Tagas kayo. Sakto gid na imong meter beans. Ayos kayo. Luya. Ala. Dali balik ka. Ito gabi ing dako pero ayos kayo ni. Dali dalang bugas ka. Masok na bugas. Mata gabdur. Hawa na kayo. Kaya nga kadalag drone. Oh, sakto na kayo pag mag-harvest na po dyan sa pikas kilid, sakto nga na po na yung buto-butunod. Magpuli-puli siya. Ang buka kayo eh. Bilang may tayo, ang hurot na itong isa kasako tayo. Ang panhurot na ito no. Oh, kanina po, dugang ito tayo. Sakat G. Ibalik ko ito. Kaya maglisod na. Ha? Di himo pa mangunos magsundang sa imo kay katong among last na ginamit nga kawayan dito tay wala naman. Magbangag ra sabi para sa among trapal. Wala ni ulo niya.
Tay, ah? Tugnog yapon kay Ray. Doon na magnigon ang dadaan. Lagi ba simulan na na aya pa tamang man. Basta ng bugas din. Tay, narinig tayo, oh. Sa na. Itong radyo ni mo tayo ba? Solar. Para na na magsabot-sabot. Gamit na gini tatay yang sugaw. Balik man na radyo pero wala man kita tong radyo nga dagkong lubag-lubag tay. Oh, nagamit yung solar di ay nanday siya solar pero iyang ginainot yung solar niya. Kanito ay radyo ay ako naon man ako ni Pirmin tigina di. Nagdaot man sad ko. Ha, lagi nakabalita ko nga nagkuan ako nuga na nagdaot ko nuga man imong maglisod imong tilog tikang dritso. Bitaw o lisod pag ko. Sa tay mild stroke. Wala murag inana gyapon nitabo sa iya da ko nang nakabalita ko sa iya nga karon pa lang dai ko nakabalita ko ng gabi nga. Kuan pag agi daw na pag anhin daw namo diri after mga 2 weeks siguro mga 2 ka semana kilabay. Buwan. Ang gilabay bagikan sa pag anin namo diri ayan nga nagsakit. Wala. Mayor ako. Oh. Sa wala akong kabuta. Sa kuan mo na kabutar dayon. Okay. Nagsakit sa tatay pili niya. Yang tiil murag ang pikas nga side murag lisod kini itikang. Katumba ko mulakaw, may ubag ko ang pikas na akong lawas. So nami radyo nga cute kasi nang gidala nga radyo tay. May na lang ni magkuan di mapawala sa mga wakwak daplin. Tapos ang ato lang ning i-monthly na lang magbayad lang dito sa kuan kasi yung pa-chargean kung mag-charge pang galing. Ito gamitan ko. Wala man siya kanang adaptor. Sure kung pwede ta Wala siya adaptor man. Adaptor. Pero okay to ako tong nangim ako mong balay dito tong kanang bukan Oh. ko. Itong na gripo. Sa karon dali ko kabalo sa pagpangita sa imong signal try na to na ugma kay Ugman na nato na testingan. di naman ko sounds diri. Na kanang may sounds diri ano to. Ay kuan USB. Basi ganahan si tatay mag-disco ay matulog. Ay sa kabaghin. Mas ko, Asa to so. gawlira mo. Ha? Gawlira. Diri na matulog karon tay. Oh. Bantayan sa ramong Kaming. na. Asa na pagibutang ako na. Ako ay nara. Bita na sa natin dito. Balik. Basta pag sounds ani ka na makaparek kung video. Tay gi ang sound sir tay ako nang gi kon tay gi I-download na. oh di mo ra tuplok ko ra ni diri tulon ka makikita mo karon. Basta tuplok ka ra ni man diri. Para nailingaw. Taro ka na imong sounds. Di mo na sabak sa iya diri. Pasilingan. Ano imong radyo tay dara on diri kayo. Palingaw ra. Mana tuduan ugma ba? Ulan ta kag on off dara dia. Maggusto ka mag FM siguro FM na ani tay. Mm. Tanggalan rin ni USB. Wala ra sa imo. Then kani di imong gamiton mag-charge ka balo na sa didto. Ayong charge gan. Ug na ato magtiwas ani tay kay mura gabi kayo. So nami karon diri aning kuan meter beans tong among gi bakain ra sa una gitanom gid ni tatay tapos karon makita to kagabi gid di maklaro kay gabi may migiabot karon maklaro gid to kadaggan kayo bunga gid nag-asin literal sa mo karon tusingan na mo magkuan magkaon magtilaw unang tilaw pero nakaluto na anak ko tatay nakasuot na kanito pa wala pa kami di unang nakatilawan ni day karon mangwa mi manguha ang grabe katambok ang kanon tambok napagid diri Dapat lang yung mabali. wala ano medyo ubos grabe ayos kayo mga tulog ka adlaw ani siguro tayo daghan ni tay Tulog adlaw ni. so ayos ka tanan no ayos ka tanan ang tilawan sa ni kalami ang kuan diri aron sa kalainan ani pero mas maayo magini mga gulay-gulay sayo ni mga gulay-gulay
Dapat isulod. Daghan man sulod, daghan pa sulod. Oh, ano man itong pamahaw karon? Sakto naman eh, dugaan pa na to. Lugar ini para dad ini. Para padalam. Dala? Hmm. Di dala ko kuan, dala ko gamay. Kili gamay para. Mas giutan mag-BH pa. Naunsa nas bulkit. Kaya madugay lang kubalik dili. Mukha na ka, matilaw ta sa yang hinagawa ni Tatay Piloy yo. Kamali yung pamahon mo karon mag-adobo tag string beans. Samtang si Tatay Piloy murag hinahinay magbaklay sa bantay. Ana. Kapangunit-gunit in siya. So again na pagkota. Tilawan na to ni og tawangan niyo sa Tatay Piloy guys. Mahimo pakyawa ang iyang kuan diri pagmanhi mo diri every 3 days anian niyo diri. Or magisabot mo ka Tatay Piloy kung tagpila. Kaya na kami palabig hangyo. Tabang-tabang mo nito sa iha.